Naugkay gayud ang Kapitolyo sa unang 5 ka adlaw sa pagbalik ni Gwen Garcia, isip gobernador sa lalawigan sa Cebu. Sama sa iyang gisaad sa miaging pila ka buwan atol sa kampanya ug consistent usab sa iyang track record, ang administrasyon ni Garcia puro gayud trabaho, trabaho, trabaho. Sa unang adlaw, Lunes, gisugdan kini og flag raising ceremony sa tanang mga kawani sa Kapitolyo, gipanguluhan ni Garcia ug Vice Gobernador Hilario Davide III uban ang mga miyembro sa Hunta Provincial. Paghuman sa flag raising, ang Vice Gobernador may labing unang ni courtesy call ngadto ni Garcia. Gipakanaw ni Garcia ang labing unang executive order atol sa iyang unang adlaw paglingkod isip gobernador. Kini mao ang pagpahunong sa pagtrabaho sa kontrobersyal nga Capital Resource Center. Kini tungod kay ang maong 20 kanda ng edipisyo wala maapil sa mga priority projects o programs ni Garcia ug wala usab siya makauyon nga mangutang ang probinsya og kwarta aron gamiton pagpatukod niini. 5 ka mga memorandums ang gipirmahan ni Garcia atol sa labing unang department head meeting kauban ang mga nagkalain-laing ahensya sa gobyerno. Iyang gipahibaw ang maong 5 ka mga memorandums. Kini mao ang pagsuspenso sa sand and gravel permits, pagmando sa Provincial Engineering Office nga ihuno ang tanang mga construction ug repairs nga gipahigayon sa maong buhatan, og imbentaryo sa tanang kabtangan sa Kapitolyo sama sa mga sakyanan, heavy equipment, culverts ug uban pa. Dili pa human ang unang adlaw kay miduaw pa si Garcia sa inaugural session sa Hunta Provincial. Dito iyang ipahibaw sa mga board members ang iyang mga priority projects ug nang hinaot usab siya nga suportaan kini sa Hunta Provincial. Usa na niini mao ang pagpasaka sa incentives sa mga barangay workers sama sa mga barangay tanods, health workers ug uban pa. Sa iyang ikaduhang adlaw, nakigtagbo si Garcia sa mga mananagat sa lungsod sa Barili, kauban ang mga ahensya sa gobyerno nga adunay kalabutan niini sama sa Maritime Police, Philippine Navy, Philippine Coast Guard ug Penro sa Kapitolyo. Human sa iyang pagigtagbo kanila, gisuroy ni Garcia ang Kapitolyo aron inspeksyonon ang mga opisina niini. Gipatawag ni Garcia ang mga pangulo sa district hospitals aron ipahibaw o gipasabot kanila ang mga kausaban nga gusto niyang mahitabo. Usa na niini mao ang pagtangtang sa mga empleyado nga produkto lang og padrino system. Gikan sa Kapitolyo, midagan usab siya padung sa dakbayan sa Bandawe aron mag-apod-apod og hinabang sa mga biktima sa sunog didto sa barangay Tipolo. Sa ikatulong adlaw, miduaw ang tibok pwersa sa kapulisan dinhi sa rehiyon, gipanguluhan ni Brigadier General Dibold Sinas. Dinhi nagkasinabot ang kapulisan ug ang Kapitolyo nga magtinabangay. Og sa unang higayon, gihimo ang General Assembly sa mga mayor gikan sa nagkalain-laing lungsod ug dakbayan dinhi sa lalawigan, kauban ang ilang mga tourism officers. Dinhi nakasabutan nga ibalik ang Pasigarbo sa Cebu, Festival of Festivals ug ang Suri-Suri Cebu nga giputol sa miaging administrasyon. Sa katapusang adlaw sa semana, giduaw si Garcia sa Chinese Consul General diin sila nagkasinabot nga magtinabangay. Misadang konsul nga moayuda sa Kapitolyo ug giusab giabi-abi si Garcia nga motambong sa mga kalihukan unya dito sa People's Republic of China, isip usa ka sister province sa 5 ka mga probinsya didto. Sa wala pa mahuman ang adlaw, gipatawag ni Garcia ang tanan nga mga miyembro sa Hunta Provincial aron maghisgot-hisgot sa kahimtang sa lalawigan karon. Ipahibaw ni Garcia sa mga board members ang umaabot nga Pasigarbo sa Cebu, Suri-Suri Cebu ug mga preparasyon alang sa umaabot nga ika-450 nga kasumaran sa pagkalalawigan karong sunod buwan ug ang pagpasar sa supplemental budget. Mao kini ang unang 5 ka adlaw sa iyang pagbalik isip gobernador. Sa kadaghan na sa mga panghitabo, mga meetings, mura og pila na kasemana siya nga nagtrabaho. Pero matod pa ni Garcia, kayang miaging 6 ka tuig nagduka ang Kapitolyo. Daghang trabaho ang nagpaabot kaniya aron makabawi ang lalawigan sa Cebu ug mahibalik kini sa pagka numero 1. There is more work ahead. Sunod semana, sunod buwan, ug sa mosunod nga 3 ka tuig. Alang sa balita sa Cebu, kini si Kathy Navarro.